anghel na nagsisiawi. Tunog ng trumpeta ay may langhala sa lahat ng mga bansa, at makikita ng mga mata ang naniningning na dakila. Handa ka na ba sa pagdating ng mahilig? Ginaganap mo ba ang kalooban niya? Handa ka na ba upang tanggapin ang gantimpala? Suriin mo lang kung nagawa mo na. Handa ka na ba? May daming iniisip ang tao sa buhay ay hindi pa makontento. Nais mo bang maging ganito ang mga gawa mo, na hindi ka lugod-lugod sa Diyos na may likha sa'yo? Tunog ng trumpeta ay may langhala sa lahat ng mga bansa, at makikita ng mga mata ang naniningning na dakila. Handa ka na ba sa pagdating ng mahilikha? Ginaganap mo ba ang kalooban niya? Handa ka na ba upang tanggapin ang gantimpala? Sabihin mo lang kung nagawa mo na. Handa ka na ba? Wala nang pasakit at pagluha, at dadalhin na niya sa Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukanang. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Butang mayong gabi, maayong pagpaminaw. Welcome sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ng Dios nga paday nagpanalangin ka natong tanan og naghatag kadaog ag kalampusan sa ato ang pangalagad sa atong buhi nga Dios ining adlaw. Sa ato nga pagsugod sa atong panag-uban karon, ato ning ablihan sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Ug ako kamong gihangyo sa pagduol sa Ginoo uban sa paghatag sa atong nahonag kasing-kasing, din maghimo kitag mga pagdaig pagpasalamat nga mao'y gihulat sa Dios sa atong pag-alagad kaniya. Magampo kita. Amahan namo nga Dios nga magkagagahom, Dios nga may nag-uban kanamo, Dios nga may naghatag kanamo kadaogan, kalampusan sa mga bulhaton o sa mga gibuhat namo o Dios. Ikaw ang Dios nagiya. Bless Ginoo ang among matag kinabuhi, bisan pa Ginoo sa amo karong panag-uban ang pulong mo kinabuhi ko. Padayon ka na o Dios magablas. Ug salamat o Dios sa imong paghiya kanamo, di na mga pulong nga gikinahanglan namong masabtan, amo gayod o Dios nga mabatunan, amo gayod maikinabuhi.
kay ang imong pulong maumay mo sangkap, maumay mo andam kanamo aron kami mahimong takos angayan sa pag-alagad kanimo. Iblas kinaw matag usa sa amo karong panag-uban sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen og amen. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Welcome sa tong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sa mundong ginagalawa ang buhay ko ngayon, may katiyakan, huwag may halangan. Tumawag sa Kanya, siya ang kasabot mo, mapatilan mo. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka, kay ganda-ganda ng buhay kapag kapiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago, walang katulad. Mayong gabi, may pakiguban sa tanang nagsunod sa Shine FM 101.3 nga nanuka diri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardenia, Malabuyok, Cebu. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Brother Johnny o ni Sister Christy nga nanuka diha sa Linao. Mayong pakiguban sa ato makigsuonan nga nagpuyo diha sa Ampak o sa ato makigsuonan diha sa Linao. Mayong gabi, may pakiguban. Mayong gabi, may pakiguban sa ato makigsuonan diha sa sitio Tubod o sa ato makigsuonan diha sa sitio Pantag. Mayong gabi, may pakiguban sa mga Alianic family, sa ilahang Tio Filimon o sa ihang mga kabataan o mga kaapuhan. Mayong gabi. Mayong pakiguban sa mga De Villeras family o sa mga Dinoyo family. Mayong gabi. Mayong pakiguban sa tanang nagsunod sa Shiny FM 101.3. I declare blessing in Jesus' name. Mayong pakiguban mga kigsuonan sa tanan nga nagsunod sa ato nga programa. Ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong pagpamati og happy watching sa ato mga kigsuonan. Ilabi na ni Angel Rian Comiso, request ko Pastor Imong Gonit. Mayong gabi ikaninyong tanan, ang Dios magpanalangin. Kay saya-saya, kay ganda-ganda. Akong tagang og pagtagad mga kaigsuonan, ang awit Makalangit Imong Gonit. Mayong gabi ni Herwin Ligaspi, Solidad. Good evening, Pastor, from Nato, Barangay Santo Niño. Mayong gabi ninyo diha, Herwin, og ni Diana Joy Love. Mayong gabi, Pastor, og sa tanang naminaw sa maong mensahe. Si Jimel Rias Arias. Good evening, Pastor Wasing, diri sa Batangas samtang nag-duty. Kumusta mo diha sa Batangas? Dili kayot ko katuo nga nung gibuhat to. Mayong pagpaminaw og happy watching ni Dante Ifabol. Maayong gabi, Pastor, kanunay ko na minaw sa imong live from Kalbayog. Si Hosea Yani. Pastor, maayong gabi, mangutana ko, Pastor, daotan ba magsuot og mga characters nga sinina? Pareha anang mga Mickey Mouse nga design or mga Barbie nga design or mga Batman nga karakter sa sinina, Pastor? Kay giingnan man good me sa ako ang ian nga ipasunog ang mga butang nga naay karakter nga maudaw ang puy-anan sa yawa. Salamat, Pastor. Sa kung kanang requirements na sa inyong eskwelahan, dili man na mo'y puy-anan sa yawa po do dili man mo puyo ang yawa ana.
Kung requirement sa eskwelahan nga for example ang imong anak mo'y napilian nga Mickey Mouse o kaha sa may mga karton-karton nga mga kuan, mga cartoon characters bitaw, depende lang kung kanang kung requirements yun sa inyohang eskwelahan. Pero pwede raman nimo nga kung pananglitan dunay tawo nga inani man gud mahitabo bisan og dili na sala o niya dunay maluya sa pagtuo sa pagpasuot nimo ana o pagsulob nimo ana. So unsa may pilion, katong walay maluya o katong dunay maluya? Sama gud sa giingon ni Apostol Pablo na dili sala ang pagkaon og karning baboy. Pero kung dunay makasala tungod sa iyang pagkaog baboy, dili na siya mukaog baboy. So inana na siya. Ayog tuo ana nga puy anan siyawa. Dili na maoy puy anan siyawa gibilanggo na. Bisag unsay ato ang gawas lang sa mga imahe no sa ni Satanas, dili gyud na pwede isuoton like sa mga imahe o mga design nga nagpasidungog sa imahe ni Satanas. Si Lugin Gonzaga, maayong gabi tanan, medyo naulahi. Kumusta ang tanan labi na sa imuhang pamilya pastor? Okay ra gyud me bago pang nakapaniapon. Salamat kaayo ni Jervy Rimis Espinosa sa imong pagkamakugihon sa pag-share ug maayong pakiguban ni Sasi Conde. Maayong gabi ni Sister Maricel nga nanoka diha Sweden. Si Maricel Henriksen ana, salamat sad sa imong nga pag-share no sis. Kumusta mo? Si Gina Kamahalan, good evening Pastor Gideon, praise God kay naka-live na pod ka. Hulat-hulat yun may pastor kay will bless you always together with your whole family o sa tanang viewers and listeners. Wa ko ka live ka ganina mga kaigsonan tungod kay nakahawling in town pod. May nalang pod nga magamit namo, at least nakahawling-hawling. Mo nang pasalamat ko sa Ginoo nga ihang gipiyal diri kanamo ang gipiyal makaingon tang gipahulam no kay kining tanan nga mga butang sa kalibutan mga igsoon gikan ra magyuna sa Ginoo. Kumbaga hinulaman ra gyud ning tanan kini atong kinabuhi, tanang mga butangan niya nato hinulaman ra gyud ng tanan mga kaigsuonan. Akong gipasalamatan ang Dios nga doon ako'y sakyanan nga magamit taon o niya mao po'y akong gihakot-hakutan og kuan kanang balas graba kaganina graba ang ako ang gihakot. Muna nga may nalang gyud pod nga amo ang magamit diri sa ato ang amo ang pagpuyo diri sa bukid. Salamat sa Ginoo nga kanunay nga nabati namo ang iyang pag-atiman. Si Agnes Triumphante, good evening Pastor Gideon. Og si Maricel Henriksen, okay, padayon atong ison nag-share. Si Rachel Barinio, oray, nagkinahanglan ko sa mga pag-ampo nimo pastor sa akong kinabuhi sa akong pag-alaga diha niya matigbabaw gyud ang iyang gugma. Muna nga ang Biblia mga kaigsonan nagdasig gyud nga kinahanglan mag-inampo ay kamo mag-ampo mo sa Dios para nako, ako sad mag-ampo sa Dios para sa ninyo. Labi na gyud sa mga nangulo. Maunay imong makita sa sulat ni Apostol Pablo diha sa unang Timoteo kapitulo 2. Imong mabasa diha sa bersikulo 1, bersikulo 2 hangtod na sa unahan nga mga bersikulo. Diha giklaro mga kaigsonan nga ang pag-inampo ay kinahanglan gyud dili nato undangon. Maayo nga pakiguban, maayo nga pagpaminaw. Happy watching ni Sister Nars Boyan. Maayong gabi Pastor Gideon, kauban sa imong pamilya, mga viewers, listeners, dalaygon ang Dios sa walay hunong. Niyang pag-atiman kanato nagtagbo sa adlaw needs, especially pagdasig kanamo paghatod sa mga maayong mensahe Pastor Gideon. Naalang ko'y pangutana nimo karon. Gani dili lang unta ni nako ipangutana pero magsigi magbalik-balik sa ahong hunahuna. Nagdamgo kog usa ka pastor nga dali lang naghatag og pangalan
dili lang nako ihatag ang pangalan sa usa ka pastor nga nagwali daw siya og daw siya ang gisultihan nga gitingonggon daw ang mga naminaw. Usama ni patingugon daw ang mga naminaw. Unya mga sakop hallelujah, praise the Lord, kay naghilom lang daw ug dili daw maayo ang maminaw ra nga gahilom lang og nakamata ko sa damgo nga nagsigig ingong hallelujah, praise the Lord. O gibati kog kalipay sa damgo nga salamat Pastor Gideon. Shout out sa tanan pastor, salamat sa Dios. Ang akong nasabdan sa imuhang ang imuhang mensahe, dunay pastor nga nagwali nya gusto sa usa ka magwawali nga ang tanan nga naminaw dili lang kutob sa pagpaminaw og dili lang sa paghilom kundi sa pagsulti. Ang pagwali mga kaigsuonan kinahanglan gyud nga katong mga tawo nga giwalihan dunay gyud makatunan o katong mga tawo nga naay nakatunan dili gyud pwede nga ihilom lamang, iwali po gyud tos uban. Kay ikaw ako dili pwede mga kaigsuonan nga wa gyud tay nakatunan. Unya importante gyud number 1 mga kaigsuonan nga gipakita diha nga angay nato makatunan ang trabaho ni Jesus. Ug ang trabaho ni Jesus ang pagwali, ang pagsangyaw sa may balita, ang pagsangyaw sa paghari sa Dios. Mao na nga ko kita mga kaigsuonan do na tay nakatunan, dili nato ni tipigan, dili nato ni taguan, dili nato ni ihikaw. Isugid nato ni uban aron sila masayod sumala pod sa atong nadunggan. Sister Marcel Henriksen, hi Pastor, good evening ninyo og sa tanang mga viewers. Salamat kayo, ang Dios magpanalangin. Si Ismael Maluloyon, mayong gabi diha Pastor, God bless. Si Jervy Remis Espinosa is watching right now. Si Shirley Tomaudos, mayong gabi Pastor, og sa tanan pwede ko request kanta Ikaw ang Akong Gisaligan. Salamat Pas. Akong taga ang pagtagad ha, ang awit makalangit nga Ikaw ang Akong Gisaligan. Og samtang nagulat-ulat ta sa uban pang mga mensahe nga atong mabasa diri, padayon usap na akong gidasig matagos sa pag-share sa atong programa aron daghang makadungog sa mga pulong nga atong madunggan sa atong panag-uban. Awit makalangit basta't ikaw. Mayong biin ni Shirley Tomaudos. Okay, ako na ning nabasa. Si Jocelyn Olegar Immaculata, mapagpalang gabi Pastor ug buo mong pamilya. Mayong gabi ni Sister Familia Catalan Dinoyo. Mayong gabi Pastor, salamat sa Ginoo sa maayong panlawas. Wow no, maayog gyud ang Ginoo. Si Hiris Larsio, maayong gabi og Arlene Namuko. Hi, good evening Pastor. Maminaw na Sadmiron. Sa pulong sa Dios, watching from Shaton, ang Dios magpanalangin. Si Milen Arcala, good evening Pastor. Paano niyo natin malaman tunay natin Dios? Thank you, God bless. Paano daw nato mahibaw-an ang tinuod nga Dios? Pinaagi sa pulong sa Dios. Pinaagi sa balaang kasulatan. Wala na ilaing kana bitang, wala na ilain pang dapat kana pamaagi aron makita nato ang tinuod nga Ginoo. Ang pagdawat sa pulong sa Dios nga naa sa Biblia. Si Elena Lisna Tabay Kuamag, maayong gabi Pastor Gideon, God bless uban sa tibok nimong pamilya. Si Marlita Bilaro, maayong gabi Pastor, God bless you. Prayer request ko kaluwasan sa mga Hermes Bilaro, Panfelo Bilaro, okay no, si Cubio, maayong gabi
Maayong gabi ni Sister Dimple Escartin. Maayong gabi og ni Jean Limbago. Ang Dios magpanalangin. Si Gmart Villanoca. Good evening, Pastor. Dalaygon ang Dios sa matag usa sa iyang mga pulong nga amon usab mabati ni ining matahom nga kagabihon. Salamat sa Ginoo kanunay naghatag og panalangin sa tanang Kristohanon. Si Allen John, good PM, Pastor. Maayong gabi ninyo diha. Og si Ching Bindiho, maayong gabi. Si Bericio Chongi, si Virginia Balista Paluga, maayong gabi. Maayong nga pagpaminaw. Request og nasaan nagkaya ako ni tagag pagtagad og atong oras mga kaigsuonan alas 7:38 sa atong panaguban. Sa ngalan mo Kristo, walay kahadlok ug kabalaka. Mayo nga pagiguban ni Albert Bernabe. Good evening sa iyo, Pastor, and God bless you sa pamilya niyo. Si Pastora Ching, maayong gabi, Pastor. Ang Diyos magpanalangin kaninyo. Good evening, Pastor. Salamat sa Ginoo sa pinaagi sa mga minsay pulong sa Ginoo. Naligon ko, dalaygon ang Ginoo. Salamat sa Ginoo, Pastor. Pastora Ching. Si Jimel Reyes, pwede ko request song dito sa cross. Okay, dito sa cross, no? Salamat kaayo. Kung naatay time on ya, ato ng kantahon, ha? Si Meldred Inanoria. Good evening, Pastor, watching from Naga City, Cebu. Matod pa ni Nars Boyan. Okay, Pastor Gideon, salamat kaayo sa tubag. Pasensya na nga galisod kog basa. Galisod kag basa kay paspasan man gud na kog type ang cellphone aron imong maapil pagbasa. Ang taon sad, no? Maglisod-lisod yung kugbasa ato. Pero okay ra. Si Merlin Garganera, good evening, Pastor. Salamat sa Ginoo nakaabot padyod ko sa imong live. Wow, no? Salamat guys, Ginoo. Si Novs Bacalso Troyo. Maayong gabi, Pastor. God is good all the time. Watching here from Davao del Norte. Romilita Bugais, matod pa, maayong gabi, Pastor. Uban sa anatong tanan nga nagsubaybay sa programa. Salamat sa kahigayonan, Pastor. Prayer request, Pastor, maayong pagpanganak sa ahong anak o bibi karong nga September. Ang Dios magpanalangin. Awit makalangit mga kaigsuonan atong tagaan og pagtagad na saan na kaya ako. Human niini moadto na ta sa pulong sa Ginoo. Atong yang sugdan og sayo ang paghisgot sa pulong sa Dios sa mga kaigsuonan. Ngayon akong pasensya nga dunay mga mensahe nga dili nako maabsa pagbasa o kaha dili nako maabsan pagpatukar paghatag panahon ang ubang pag mga awit makalangit nga inyong gi-request diri tungod kay gikinahanglan gyud nakong sugdan og sayo ang paghisgot sa pulong sa Dios. Kaganina wa gyud ko ka-live mga kaigsuonan tungod kay na ako'y gihawling o niya kaniyang buntag nakahawling ko kaduha kay pertigyo po pagka makaingon ko nga kana bitawng ikaw ang musod, ikaw ang mupasan, ikaw ang mulukdo. Makaingon ta ba nga training yun, no? Mubati kita og kakapoy, mubati tag kaluya sa atong lawas, pero ang ato ang espiritu atong kalag gilig-on sa Ginoo. Importante ra gyud do natay mga pulong sa Dios nga gitipigan. Sa ibabaw ng mundo kaya kung minsan ang ato rong hisgutan mga kaigsuonan kinsay agdon aron ang tawo mabag-o, ang Ginoo or ang tawo. Kay daghan nga mga wali mga kaigsuonan nga moingon lang nga sagdai lang na importante iprira na nimo kay ang Ginoo ray mo bag-o. Inana ba? Kay mo nang naay muni atong hisgutan ang Kolosas kapitulo 3 bersikulo 5:17. Sakto ba ang wali nga moingon nga ang Ginoo ray mo bag-o? Kinahanglan bang agdon ang Ginoo aron ang tawo mabag-o?
Kinahanglan ang matag usa mga igsuon nga nagsunod ini maong programa, ilabi na gyud ni ining maong live. Mga igsuon kos Ginoo, mo participate mo sa ato ang pagahisgutan nga mga mensahe sa Dios. Kay kung naamoy mga mensahe mga igsuon nga naa sa inyong kasing-kasing unya inyo ra nang gitaguan, dili mo matabangan og dili sad mo makatabang. Mao na nga kinahanglan gyud kung naamay mga pulong mga mensahe nga inyong nakatunan nga inyong gitipigan, dapat inyo nang i-share ug imo nang ipaambit diri sa atong panag-uban aron maoy ato usab nga tagaag panahon ug hisgutan aron sa ingon matagaag katinawan. Si Victoria Quimco, maayong gabi Pastor Gideon uban sa imong pamilya. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi sa pag-share namo maayong balita. Thanks Pastor Wadsing. Katmon Cebu. Nakakrusada mi diya sa Katmon sa unang panahon. Si Milen Arcala, Pastor palihog kog kanta sa Labod. Okay, Labod no. Ako ra ni nga tagaan og pagtagad. Pero ang uban nga mga ato nga ning request og dito sa cross mura og dili siguro usa nako makanta kay medyo dili makaingon ko nga naagyoy time no nga nang ato ang physical kung naabitaw tay bugat nga trabaho murag mapiktuhan sad. Pero salamat sa Ginoo nga nagdasig kanunay sa atong kinabuhi nga bisan pa man kung mubati ta og kapanganglay no, panganglay sa ato ang kalawasan apan sa gihapon ang ato ang panag-uban gidasig ulig-on sa Dios nga atong gilagaran. Salamat magulat ko sa inyong mga kanang mga mensahe nga aging pagtubag sa ato ang pagahisgutan karon nga mga pulong sa Dios dinhi sa Kolosas kapitulo 3. Ang atong hisgutanan mga kaigsuonan nga kinsay agdon aron ang tao mabag-o, ang Ginoo or ang tao? Alang nimo sa imong panghuna-huna samtang naghuna-huna ka karon, naminaw ka, simpre naminaw ka, nakadungog ka ug doon na kay nabati nga naghisgot sa mga pangutana. Ako nagtuog yun nga naghuna-huna na karon. Ako nagtuo nga naagid kay gihuna-huna. O niya ang imong huna-hunaon kana ra pong imong itubag karon. Unsa man gyud o kinsa man gyud agdon aron ang tawo mabag-o? Ang Dios ba mo'y atong agdon or ang tawo mo'y agdon? Kay kon ang Dios ang atong agdon, mga igsuon kos Ginoo, insakto nang wali nga ay lang kabalaka na sis, ay lang kabalaka na brad, ang Ginoo mo bago. Pero kon ang tao maoy agdon, aron ang tao mabago, mga kaigsuonan, kos Ginoo, dapat ang tao mudawat yun na sa insakto nga minsay ug pulong sa Ginoo. Sa Kolosas kapitulo 3, 5-17 ang ato rong hisgutan. Unya ako gyud nang gibutang dinha nga sakto ba ang wali nga moingon ang Ginoo ray mo bag-o? Kinahanglan bang agdon ang Ginoo aron ang tawo mabag-o? Mao ni ang ato rong hisgutan kay daghan kaayong mga wali, mga kaigsuonan nga ang mga tao kana bitang mao na nooy gisaligan. Kumbaga nagsalig na lang hinuon ang tao kanus abag-uhon sa Ginoo. Alang nimo, imo baning na tugkad, imo baning nasabtan? Muhatag kog pagtagad sa inyong mga mensahe. Ako sa ning hulat-hulaton ang inyong mga mensahe diri sa atong panag-uban. Kung kinsa tong na ay mga mensahe. Kung naamoy mga mensahe, nagpasabot nga naghuna-huna gyud mo.
Maayong gabi, pastor, para nako, pastor, para mabago ang tao, ang pulong sa Ginoo aron siya mabago. Unsa magitubag ani brother Noli Praxanico matud pa. Maayong gabi, pastor, para nako, pastor, para mabago ang tao, ang pulong sa Ginoo aron siya mabago. Ang pilian nato, kinsa may agdon, ang Ginoo or ang tao? Pwede ra ka nga mo tubag ang Ginoo, pastor, dahil i-explain. Ana lang ha. Kumayon ka nga ang tao, pastor, may agdon, tapos butangi og gamay eksplanasyon nganong ang tao may agdon. Unya kanang atong eksplanasyon kinahanglan haom sa Biblia. Kay kung dili na gani haom sa Biblia, ay nagpatuo-tuo naman sa taana. Paninglan sa taanas Ginoo. Si Swerte Kalski, Juan 1:12. Pwede ra po, pero mas maayo gyud nga mensahe gyud ang inyong itubag. Kay kung bersikulo kinahanglan man na og i-discuss. For example, kining Juan 1:12, bisan kinsa katong mudawat, kinsa katong mutuog mudawat ni Jesus, tagaag katungod. Niyang pangutana ana, kinsa may giagad, ang Ginoo or ang tao? Mao na say pinakatumpak nga pangutana nga gikinahanglan gyud nga kaantigot ang mubarog. O kinahanglan nga kanang ato ang barugan, siguro nato nga mao na gisultis balang kasulatan. Kaya ang matag bersikulo, mga kaigsuonan, kinahanglan gyud nga maapsan nato ang diskusyon, buti pasabot kanang pasabot sa Dios. Daghan man gud ka nagwali karon, pataka na langsad. Basta ra makayaw-yaw. Mga igsuon, makaingon ko ba nga kani kulang man ni pagtuon, kulang ni siya pagpamalandong. Kay even karon sa mga debate, mga kaigsuonan, kung imong lantawon, wala gyud ayo. Kay mugamit silang mga bersikulo, wala nila pamalandungi. For example, si Juan daw ning dawat og paghinulsol sa tao. Kay doon ako yung mga tao nga sa wa pa kuno sila bautismo ni Juan, gisugid na kuno ang ilang mga sala. Wala man magpasaylo si Juan anang panahon na. Unya, naagyog kuno'y gitagaog authority sa Ginoo aron ang tao makapasaylo. Insakto man ang pulong makapasaylo kung ang tao nakasala sa tao. Ang tao kinahanglan mo pasaylo. For example, si Pedro nangayog pasaylo kang Juan. Kana kung si Pedro nakasala kang Juan. Pero kung si Pedro nakasala sa Dios, unya adto siya mo mangayog pasaylo kang Juan, unya pasayloon pod ni Juan, mura nag si Juan maoy Dios. Unya moingon pod ang uban nga mga debatidor, naaman na sa prayer sa amahan namo nga magpasaylo gyud ta. Insakto lagi magpasaylo ta kung nakasala ang tao nato. Pero kung nakasala ang tao sa Dios, kita di ay muhatag og kapasayloan. Mana nga daghan nga mga nagwali, mga kigsunan, lahi ang panabot. Lahi ang panabot. Kung lahi gani ang panabot, mga kigsunan, may pagkagubot ang pagpuyo. Wala maalain, wala kanang mahaom sa gusto sa Dios. Maunang daghang mga Kristohano naglibin ra gyapon, daghang mga Kristohano nangabit gyapon, abot-abot lang gyapon. Unya, kusog pa mo hilak. Ang problema, kusog pa mo speaking tongues. Unya, mana nga kay lahi man ang mga panabot,
dili man ang gipasabot. So ang pinakatukma mga kaigsuonan nga gikinahanglan ninyong tubag ha, dili lang bersikulo, kay kung bersikulo mga kaigsuonan, for example, sa ako nang gikaingon Juan 1:12, paluapan man ako nagpangutana, kisa may giagad ana ang Ginoo ang tao. Kaya ang atong pangutana ng mga igsuon sa ato nga programa, kinsa may agdon aron ang tao mabag-o, ang Ginoo or ang tao? Alang nimo kinsay agdon. Unya butangi og explanation. Kay daghang kay wali karon mga kaigsuonan nga sagdi lang rad sis, ang Ginoo ra gay mo bag-o. Yes, ang Ginoo mo bag-o. Sa tao. Ato nang tukion kung makit-an ba nato na sa Biblia. Okay? Yakin sa mapuy agdon. Si Marilo Ungi unsa man ni Ongwi, atong ikinabuhi ang pulong sa Dios, mao kini ang makapabag-o sa atong kinabuhi. Okay, ato lang ikinabuhi. Apan kanus ani siya magsugod, mag-agad ba ta sa Dios or mag-agad ta sa tao? Si Grace Indoy, para sa ako pastor, ang tao gyud kailangan mabag-o. Yes, ang tao lagi mo'y kailangan mo'y mabag-o. Apan kinsa may agdon, ang tao o ang Dios? Kay doon na may mga tao lagi nag-agad kanus abag-ohon sa Dios. Mao na nga naay mga wali nga ay ragkabalakaan ang inyohang mga pamilya, mga bana, ang inyong bana, asawa nga wala pas Ginoo, kay ang Ginoo ra gyoy mo bago ana. Maghulat na lang pod ang tao kanus abag-on sa Ginoo, namatay bitaw. Lah, kisa may mahayan ato, namatay nga wa mabago. Mao nay problema ron sa kana bitang mga magwawali, kay daghan ra ba kaing mga magwawali nga inani og kanang panabot. Siguro nakadungog mo anak nga klase nga mga wali. Si Rachel, if nakabalo na ang tao pastor sa pulong sa Ginoo pastor, unya wala man gihapon kabag-uhan. Oh, naapoy mga tao kung miingon ta nga ang pulong sa Dios mo'y makabag-o. Daghang mga tao nga bright sa Biblia, pero bisyoso ra. Mark Joseph Monticello, ang kabag-uhan pastor para nako ang pagtahod o pagbaton o kadlok sa Dios. Wa gyud problema gyud ang inyong mga mensahe, pero ang ato lang gipangita ang tubag sa ato ang pangutana. Kinsa may agdon aron ang tao mabag-o, ang tao o ang Dios? Kisabay mo desisyon ba? Kumbaga agdon, pulong, kinsay mo desisyon? Ako na yun ang i-explain. Dapat lang pod nga akong i-explain para makuha ninyo ang unsa di ay ang insaktong tubag. Mga igsuon ko sa Ginoo, kinahanglan ka antigutang mo mangita sa insaktong tubag. Si Rila sa Gansay, i-apply nimo ang pulong sa Ginoo sa imong kinabuhi para ka mabag-o. Okay, i-apply. Kisa magyoy agdon, kisa may mo desisyon di ay ang Ginoo or ang tao aron ang tao mabag-o. Mao ra nay pangutana mga kaigsuonan nga kanang dili na ka maglisod sa pagtubag ba, kay ang tubag dili na nimo pangitaon. Di naman nimo pangitaon, mura ba og papilion na lang ka, ang Ginoo or ang tao? Kisa may agdon, kumbaga kinsa may mo desisyon aron ang tao mabag-o? Kinsa may mo desisyon aron si Pedro mabag-o, ang Dios or si Pedro? Si arog wa pa mo kakuha ana. Ako samtang nangutana ko murag og di ko kakuha sa akong ipangutana,
Di ko kasabot sa akong ipangutana, murag makaingon ko nga, naunsa naman tingali ko nga, bago pa man ta kong nakapanyapon. Bitaw no. Sige. Para sa ako, pastor, tao ang agdon. Tungod kita man ang makasala, pastor. Okay. Napa-explanation no. Atong pakpakan ang Ginoo no sa kinabuhi ni Yorick Nay. Kani mo'y nakakuha gyud no, nakakuha sa unsay insaktong itubag atong pangutana. Ingon sa dinhi si Mildred Inanoria, ang Ginoo ra jud makabag-o sa tao. Niya ang tao maoy instrumento para pagsulti sa pulong sa Ginoo para sulod sa matag kasing-kasing. Okay. Moingon tang ang Ginoo. Pero kinsa may agdon? Kinsa may mo desisyon? Kumbaga, kinsa may agdon? Kinsa may hulaton? Kinsa may mo desisyon? Ang Ginoo or ang tao? No? Malingaw raman sa daan yung programa ha mga igso, no? Sige. Si Jervy Rimes Espinosa. Mayong gabi, pastor. Committed sa Ginoo para pagtuo, pagdawat sa Ginoo, pasudlon sa kasing-kasing. Magpili ra gyud ka anang duha. Dili na kinahanglan og kana bitang sa uban pa kuskus balungos. Magkalayo man god kung dili na to maigo ang unsa may pangutana. Kinsay agdon aron ang tao mabag-o, ang Ginoo or ang tao? Magpili ra gyud ka ana. Pilian nimo ang Ginoo, pastor. Unya imong i-discuss nganong makaingon ka nga ang Ginoo, ang agdon, ang desisyon. Kung moingon ka nga ang tao, pastor, i-discuss. Sama sa ato ang basa kaganina isa nga ang tao agdon, pastor. Kana may ko ang gyud mo ni gipangita sa atong pangutana. Mo na itubag nga gipangita sa atong pangutana. Unya ang explanation niya, ang tao giagdon kay kita kunoy makasala. Anindot kay no. Pata mo ablis sa Colosas kapitulo 3 sa bersikulo 5 tudsonahan. So ako rasan ni nga gitan-aw ang inyohang mga mensahe. Si Jervy Rimes Espinosa, maayong gabi, pastor. Ako na basa. Si Swarty, pastor, ang importante mo dawat sa pulong sa Dios aron na ay kabag-uhan ang tao. Tagamang nin dawat, pero wala pud mo padayon. Katurag yung sa ato karong kanang gikinahanglan ha. Katurag yung pilian ninyo nung katong duha. Ang Ginoo or ang tao? O niya i-explain. Kumbaga, dili man siguro lisod ang pangutana. Kay, murabag multiple choice bitaw. Magpili na lang ka. Sige. Si Nancy Udtasa, mayong gabi, pastor, ang Ginoo gayod ang angay natong agdon. Kung natuo ang tao sa Ginoo, kung nagtuman sa mga sugo. Ang Ginoo kunoy atong agdon. For example, si Pedro nangayog kabag-uhan, unya lami pa mang inom, lami pa mang ihubog. Magulat-hulat si Pedro kanos abag-uhon sa Ginoo. Nya na pa may kwarta, moadtog beer house, mang babae. Sige, kuan lang gyud. Agad lang tas Ginoo ni. Inana dagway no? Sige, kamo kunoy huna diha. Nindot ni ato aron isgutan para ako ning pamalandongan bitaw samtang howling ko ganina, nagpray ko nga Lord unsa may mga gikinahanglan pa na akong i-improve sa akong pakiguban sa imong mga katawhan sa programa nga imong gisalig sa akong pag-alagad kanimo. Unya mo ni gihatag sa Ginoo. Sige, padayon ko ha. Ingon sa diri. Si Romilita Bugais, maayong gabi, pastor, og ang tao, pastor, maoy dapat maagad
sa kaluwasan. Kay kon halimbawa, kon ang Ginoo unja, di ba ang Ginoo man agad sa tao? Kung musampit ba niya, muduol ba siya? Wow. Kani daghang kay ni siyang daghang kay ni bersikulo nga ato ang ikasupply ani ni Sister Romelita. Sama sa gisulat ni Santiago, duol sa Dios ug ang Dios mo duol nimo. Di ba no? Duol ka mong gikapuyan. Anaagi na yung mga bersikulo gikan pa sa Old Testament to New Testament. Kung dili mo duol ang tao. Apan doon ay mga pinasahi, dili tanang tao ha, like ni Paul. Pero si Paul, mga kaigsunan, seryoso siya, nangalagad og Dios. Lamang wala siya makatugkad nga oy ang iha di ang gigunitan, gibarugan, dili di ay Dios. Nahimo di ang Dios. Monto nga si Jesus jud mismo ang nakigtagbo ni Pablo. Sige. Pero dili tanan ha, parihang Pablo. Si Bel Donald, good evening Pastor, salamat kaayo sa imong mga mensahe. Daghan nga mga panalangin nga tanan nagtan-aw sa imong live. Salamat sa Ginoo na ay gigamit ang Ginoo sa tanang mga tao makadungog sa pulong, makadungog sa Ginoo. Mao kini ang makahatag kaalam akong kinabuhi. Dunay gugma ang Ginoo, mao maharion sa kinabuhi. Sige, salamat lang ato igsuon. Si Brian Iskana Panyaris, sa kaugalingong desisyon Pastor Gideon ang kabaguhan. Ang Ginoo naghatag instruction o guide lamang. Ang pulong nag-ingon dawata si Jesus nga atong manluluwas og pagkinabuhi subay sa ihang pagtulunan. Maong choice gyud sa tao ang kabaguhan. Pwede siya mo dawat ni Jesus, pero desisyon sa tao gyud ang pagkinabuhi nga adunay kahadlok o pagbuhat sa dautan. Wow, no? Salamat sa Ginoo. Si Sir Brian Iskania Panyaris. So dinhi nato sa ato pagpakiguban, kita mismo mga kaigsuonan, dili gani pareho og nasabtan. Mao na nga kung dili ta parihog nasabtan, ang mahitabo manggod dili pareho tag kahimtang, dili parihog kondisyon ang atong kasing-kasing. Mao na nga si Jesus miklaro na lang gyud mga kaigsuonan nga ang Kristohanon do na gyud mabahin gyud sa duha. Pero dili gusto ang Ginoo nga sa atong panag-uban sa atong programa dili ta parihag nasabtan ha. Mao nang giklaro ta karon kung pareho ba gyud ta og kanang kondisyon na sa atong kasing-kasing. Tinuod man gyud mga kaigsuonan, sama sa gisulti ni Sir Brian Iskania Panyaris, ang Ginoo nagtanyag sa mga pulong. Na instruction ang Dios, klaro kaayo na ipamaagi ang Dios. Wala na ipugos sa Dios. Igora nang gisangyaw, igora nang gipabalo. Kay kung gipugos, mugawas ang gitawag pagpanghulga. Ug dili gani ka mudawat, mamatay ka karon. Wa na. Ang Dios nagtanyag raman. Ikaw ug ako gitanyagan. Ang tao gitanyagan, giwalihan ra gyud ang tao. Ug mudawat, mao ni mahitabo. Ug dili mo dawat, mao ni mahitabo, mo ni dangatan. Mao ra na gipakita sa Dios sa Biblia eh. Si John Season Caniente, good evening Pastor. Para nako, Pastor, ang Ginoo maoy agdon. Kay ang Ginoo adunay perfect time para sa tanan. Para nako rapod na Pastor. Dili na para gikas Biblia para ra nimo. For example, kung ang Ginoo ray agdon, kato mga tawo nangamatay. Wala na ito'y perfect time sila. Kato mga taong nangamatay sa sala. Naamay nangamatay diha sa lodging house. Nga ang asawa maay katulog, ang iyang bana tuan na dito sa lodging house. Pagkaugma patay. Unsa man to, wala to magahini og perfect time. Wala to sila yung mga perfect time. Ako ratikang gipasabot ha, John Jason Caniete.
Kay sayang man sad kaayo nga magsigit tag-uban pod sa atong programa o niya dunay mga kasimbahanan pila na katuig nga nagsimba o niya galis-ilis na ng mga magwawali, nangamatay na po ng ubang mga magwawali. Wag gyapon natugad. Lihis gyapon ang mga panabot. Dili gusto ang Dios ug dili man malipay ang Dios nga inaan ang atong kinabuhi. Mo na nga gigamit kini mong programa aron mapalalom, mapalapad, mapahabog ang ato ang kahibalo mahitungod sa mga mensahe sa Ginoo. Si Brother Emilio si Mildred ni Niora adto jud sa Ginoo ngayo pasaylo. Ato magyud ta mangayo pasaylo di man depende sad kung nakasala kas tao or nakahasala ka sa imong silingan. Moingon di ka, Lord, pasaylo ako, nakasala gyud ko sa akong silingan. Oy, pakig-uli usa dito, isa ka magigsulti sa Ginoo. Ana lang akong tubag ha. Kinahanglan ka antigotang mugamit sa mga mensahe nga ato ang nalitok. Si Emilio Gabugos ang tao pastor magbag-o okay. Si Jocelyn Barbon, Isidoro. Ubay-ubay naman gyud ta dinhi mga kaigsunan. Ang uban, kumusta man ang uban? Ang uban siguro murag nagpitok-pitok pa ang mata. Sa mo gyud dagoy no? Siguro ang uban na ni hapon iya lami kay sudan. Mo nang moingon sila nga, moingon ang uban, di ko pa disturbo ni akong trabaho. Unsa man trabaho nagkaon. Kalami day kay sudan. Moingon gyud unya ra gyud ka unya ra gyud ko mo apil-apil anak pastor, di gyud ko sa mo pa disturbo. Kay kini akong trabaho dili gyud ni sayon. Unsa man ang trabaho niya ron? Ay nagkaon, lami ra kay sudan. Okay. Si Jocelyn Barbon, Isidoro, maayong gabi pastor. Para sa ako, tabangan nato ang atong kaugalingon nga mabag-o ta. Kay ang Ginoo andam siya mutabang sa tao nga adunay tinguha sa kabaguhan. Wow, no? Pero ato lang ipangayo mga kigsuonan, kinsa ang agdon? Kumbaga, kinsa may desisyon aron ang tao mabag-o? Ang Dios or ang tao? Sige, nindot no? Ang ato ang higisigutan may pagka lahi, may pagka unique tungod kay daghang itang makatunan. Ako mayon kong daghang kay mong makatunan. Si Lugin Gonzaga ang Ginoo maoy ako na ning nabasa. Si Ginaline Villaera matud pa diri ang tao jud pastor maoy mo desisyon sa pagkabag-o kay kita may gihatagaan sa Dios og kagawasan sa pagpili. Wow, no? Si Ariel Aligado, mabag-o ang tao kon magkinabuhi, maikinabuhi niya ang mga pulong sa Dios. Tama. Si Randy Lisondra, ang kabaguhan pastor, mahitabo na siya kung ang usa ka tawo andam na ngamunugyan sa iyang kaugalingon. So magulat la ang tao lagi. Ang tao sa imuhang giminsahe Brother Randy, ako lang yung masabot nga ang tao ra gyud mo'y agdon, ang tao mo'y mo desisyon. Salamat kayo sa imuhang kuan kanang imuhang paghatag og panahon. Ingon siya aron siya mahiusa kay si Ginoong Hesukristo pinaagi siyang pagtuo. Yes. Wow, no? Ingon si Jocelyn Oliger, para sa ako pastor ang Dios ang naghuwat kanato. Yes, ang Dios lagi mo'y naghulat. Sakto na siya kung kanos ata mo duol. Oh, di ba no? So dinis atong panag-uban, bisan sa ato na lang medyo gamay nga crisis ra bitaw ni. Gamay nga pasolit kumbaga. Nakita na gyud nato nga dili ta parihag answer. Dili ra bata pwedeng mangudigoan ni. Kinahanglan kana gyung atong nasabdan. Kumusta man ang uban? Ang uban mga kaigsonan murag neutral pa no ang uban. Usa man ang neutral pastor? Kana ra bang asa tong majority asa tong daghan-daghan tupod ato daghan-daghan. Ora ba gahulat na lagi sa imo daog. Sige. Si Swerte pastor ang importante nga modawat sa pulong sa Dios. Yes. Pero kisa may agdon aron modawat ang tao, ang Dios o ang tao? Ana ba? Si Gina kamahalan ang Dios pastor, pero naa sa tao ang pagtrabaho. Unya pangayoon nato sa Ginoo nga ibag-o ang atong hunahuna.
Kung ang Dios na mo'y mubag-o, nganong pangayoon pa man nato? No? Ang Dios na may mubag-o, ay, hindi na angay pangayoon kay baguhon ra nas Ginoo. Diba no? Una-una ato asang palihokon, ato sang gamiton una-una. Kaalam, no? Kaalam gikan sa Dios. Si Romeo GC pastor ko, nakabati ko sa pulong sa Dios para sa pagkamatarong ginahanglan akong buhaton uban sa kinasingkasing. Nga mga pag-ampo, pastor, mubuhat jud samtang nagpaabot. Yes, no? Ang tao ang giagad sa Ginoo. Okay, diretsuhan. Ang uban mga kaigsunan murag nawagtang man. Ang tao pastor maoy agdon. Gikan ni Renel dinawanaw. Ang Dios kanus amo desisyon ng tao kanus siya magbago. Pastor, daghan kaayong nangalagad sa Ginoo, wala man tuod bisyo, pero ang kinaiya maora man gihapon. Alopig pa'y bisyo. Kung maora gihapon, tao ang magdesisyon, pastor, kung pilion nimo ang Dios. Wow. Diba no? Si Lot, ang asawa niya, patay, na imong asin. Giampo pagani to. Si Adonai Pitsarat, maayong gabi, Pastor Gideon, og sa tanang mga Kristohanon, kita mga tao ang angay magbag-o. Si Susana Pablio ni Pastor. Uy, salamat kaayo, Sister Susana. Kitay mo agdon, kitay mo desisyon kung gusto ba kitang mabag-o. Kunya na mga pamagi ang Dios nga iyahang gitanyag. Si Ginaline Gagni Ibas, para nako pastor, ang tao jud ang agdon kay sama pagani sa ingon Joshua nga, as for me and my house we will serve the Lord. Di ba no? Nanay mga bersikulo atong pagpakan ng Ginoo be. Nagi atong mga kaigsuonan nga duol gyud no, duol. Si Edith Lumanda, maayong gabi pastor, alang nako ang tao. Murag majority na ang tao, no? Good evening, Pastor Gideon, watching from Bulacan. Wala pa'y answer. Si Ria Javier Rojas, ang tao mo'y desisyon. Nanay answer, pero wala pa'y explanation. Si Nars Buyan, gitagaan tas Ginoo kagawasan, bisag unsay atong buhaton, pero kita jud ang tao maoy mo decide. Wow. Kanindotan, no? Maubitaw ng inig, decide na to, ug ato nang i-surrender, itugyan nato ang atong kinabuhi ngadto sa Ginoo. Ug nya moingon ta, Lord, lumalaha ko. Yes. Dili ka pakyason sa Ginoo. Si Eugene Gonzaga, na nalibog nako pastor. Kung ako'y mo desisyon akong ipabag-o sa Ginoo, akong kinabuhi kasing-kasing. Di ka dapat malibog. Ang desisyon mao gipangita. So kung imong desisyon nga imong ipabag-o, yes, bag-ohon ka sa Ginoo. Sakto na siya. Pero kung mo desisyon ka nga bag-uha ko, Lord, nya gahulat ra pug kas desisyon sa Ginoo. Hulat ako kanos ako bas-uhon sa Ginoo. At least ako naman nang gipatrabaho sa Ginoo, Lord, bag-uha ko. Lami pa man ibisyo. Magulat ra ko sa Ginoo Siya na'y bahala. Murag siya pa si Jesus pa'y naganto, siya pa'y namatay. Nya dito na sa langit, na busy na siya kaayo kay nag-andam sa lawak para nato ato pa siyang pagusto, at ang gusto pagyud nato patrabahoon pagyud nato siya para nato. Wala no? Si Jerby Rimes Espinosa, Adonai ang tao reconcile diha sa Ginoo, maginulsol sa mga sala ug itugyan sa Ginoo ang tanan. Dapat committed ta diha sa Ginoo, dawaton nato siya sa atong kinabuhi, pasudlon. Mao na siya, mao na nga kita gyud mo desisyon, ang tao gyud mo desisyon. Sumala ni Jarvie. Si Renante Pugoy, ang tao maoy agdon pastor, kay ang Dios naghatag na siya og atong kabaguhan, kita ang magbuhat ani. Si Miriam Costenar, pertindaghana no? Daghana di na. No, ako ang pisliton lang, kausa lang. Mudagan pa. Pertindaghana na gyud. Dili na ni nako dili na nako ni matabang mabasa tanan. No, perti pandaghana di pa mahurot.
Nahurot na nahurot na. Ari ra kustomoy. Kung way kabaguhan sa kaugalingon dili tinuod ang pagdawat sa Ginoo. Sige. Ako ansa ning hisgutan mga kaigsuonan. Murag mangurinti man. Okay. Ako ang hisgutan ning Kolosas kay medyo ang akong lawas mga kaigsuonan murag nangandoy nagbanig. Pero magampo gyud sa ta ha. Magampo sa ta. Pero sa di pa ta magampo, ato sang i-discuss ning Kolosas. Ya dili man ta ka-discuss mga kaigsuonan kung dili nato basahon. Ako nagtuo nga do na mo'y Biblia nga apli na diha sa Kolosas kapitulo 3. Bersikulo 5. Ang daan og bag-ong kinabuhi. Ang daan og bag-ong kinabuhi. Mao man ginay title dinhi. Unya naabiya na nato ang pangutana, naa na ba nato ang bag-ong kinabuhi? So ang daan ug ang bag-ong kinabuhi. So ato aning paspasag basa hangtod na sa bersikulo 17 ang gikan sa 5. Unya mangayra kog pasensya sa mga mensahe nga dili nako maapas og basa kay ang tinuod no mga igsoon, ikapoy yung ko ganina. Tig yung kapuya. Kay, ang ako ang gitrabaho, ako sa ning i-share ninyo ha. Kay, nganong, ang akong lawas nangitag banig. Kay, gaganin ang buntag mga kaigsuonan, giingnan ko sa ako ang gitrabahoan. Pastor, pagdalag tao, pastor, kanang maoytig pala, maoytig sulod og graba dito sako, mao puitig karga. Ang ngita gyud ko og tao niya wa pambay koy kaila dire niya natay mga kaigsuonan kasagaran mga babae unya mga lalaki na apoy trabaho. So natay mga kaila mga kaigsuonan mo akong gi sungko ganina gamotor ko ala solbot gyud kog maayo ngita kog tao. Naw sa mapod nga nanat ako'y nakitaan nga lapad ba pong ulo? Kung ano mang labad man imong ulo, Brad, siya gagainom kong tuba sa'yo. Kung na, saon na ani ron. Inay usa mga kaigsuonan, nagdaro na pug kuno. Nga ako yung giadto sa ilahang gidaruhan kay ganahan lagi kong naapoy mo mamusod sa graba, maupoy mo bingat og sako, maupoy mo karga sa sakyanan para maupoy akong ihatod. Wa manggod ko'y nakitaan. Sao man anak ron. Saning balik lang ko sa akong itrabahoan. Ang naitabo, ako'y ni pala, ako'y ni suod sa sako. Dili ako'y ni suod sa sako. Gisudlan ako ang sako graba. Ako pong gilokdog, akong gisuod sa sakyanan. Gikarga sakyanan, dahil akong drivean. Ako rin po'y nagdiskarga. Nyainit man maigsoon. Mubanganga ko sa kainit, oy. Kung nga mo'y kayo ko nga oy nindot sa nindot sa ning ko ana trabaho kana gong usa ka litrong tubig nga akong balon o kaabdig hapon kurot inindot sa no kanang muna nga kanang ang akong lawas mga kaigsuonan kanina ko nga di ra ko mag-live naman ko'y gipamalandungan gihatag man sa Dios ngano dili man ako tamo ikauban mana nga ako gipasalamatan gyud ang Dios mga kaigsuonan sa kusog para maura to akong i-share mga igsuon kay para ato ning musugdan ning Kolosas kapitulo 3. Sige, padayon ta mga kaigsuonan. Medyo mangurinti man akong microphone ako na bet ning gibutang nga ground basig na putol siguro. Sagdi lang padayon lang ta. Dungan ta basa ha sa Kolosas kapitulo 3 bersikulo 5. Busa patyan ninyo ang kaibog nga kalibutanon nga naa kaninyo sama sa salaway pakigilawas, kalawayan, kaulag, daotan, kalibgon, kakog nga maoy usa ka paagi sa pagsimbag Dios. Kana na lang bersikulo ha. Kung ato nang butangag pangutana, kinsa may giagad ana, ang Dios or ang tao? Kamo kunoy basa diha, nya kamo po kunoy pangutana.
Kinsa man tuoy giagad ani? Ang Ginoo or ang tao? Mura magtao. No? Sige, padayon ta. Kay mo abot ang kapungot sa Dios ngadto sa tao nga magbuhat niining mga butanga. Bersikulo 6. Kung dihas bersikulo 5, bersikulo 6, kung ang Dios mo'y magbuot, unya maghulat ta sa desisyon sa Dios, unya kung dili baguhon sa dili mabago ang tao, ang may tabuan na nganong silutan, nganong man nga mapungot man ang Dios sa tao nga ang Dios ra maday atong gihulat. Nasabdan na to. Nasabdan na to. Kita mo'y mo desisyon. Kita mo'y gihulat sa Dios. Diha pa lang sa ato ang gibasa, kita mo'y gihulat sa Dios. Ikaw ang gihulat sa Dios. Inay mong tapat, ikaw ang gihulat sa Dios. Ikaw mo'y mo desisyon. Aron ang kabag-uhan imong masinatian. Muna nga biyahi ang bisyo. Matupag ingon diri patya ang kaibog. Kaulag. Imo nang patyon, ato nang patyon. Doon ay pamaagi. Dili po na mo ato ang usama ng klasiha nga pagpatay. Versikulo 7, kaniadto nagkinabuhi kamo sumala sa maong kalibgon sa dihang naghari pa kini kaninyo. Diha pa lang naanay mga idea nga gipakita ang Dios sa sulat ni Apostol Pablo nga kung maghari di ay ang kaning kalibutanon nga kinaiya, tawhanon nga kinaiya, natural di gyud dili gyud mabago ang tao. Mao na nga si Apostol Pablo didto pa lang sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 16 nagdasig gyud nga parian ninyo ang balang espiritu. Si Jesus miingon sad siya diha sa Mateo 6:33, apan labaw sa tanan parian ninyo ang Dios. Kana na lang mga pulonga kinsa may giagad ang tao ang Dios. Ni ba no? Bersikulo 8, apan karon kinahanglan biyaan ninyo kining tanan. Naagyud sa tao ang kasuko pagkasaputon, biyain na ng kasuko. Makatiguang na. Kana bitawng magsigi kasuko. Na daling matiguang. Nya ingon din pagkasaputon, asamot na. Ang kahugaw sa unahuna, maong ialakansi. Ang tao nga hugaw hunahuna siya ra gyud na alakansi. Kay kasagaran manggod ang tao hugaw gani hunahuna, layo sa panalangin sa Dios. Tinuod biya na, layo sa panalangin sa Dios ang tao nga hugaw hunahuna. Ingon din ang pagpasipalag sulti o pagpamalikas, ayaw kamo pamakak. Sa usag-usa kay gihubo naman ninyo ang inyong daang pagkatao uban sa mga buhat. Unsay giingon? Kay gihubo naman ninyo. Wala mo ingon nga kay gihubuan na mo sa Dios. Or wala gani mo ingon si Pablo nga gipahubo man ninyo sa Dios. Kitay mo biya sa sala. Ay nagun na imong tapad. Biyain nagun ng sala. Gihulat ka sa Dios. Tanus ka mo biya sa sala. Ayaw hulata nga di nakakabiya sa sala. Kanus aman unsa may kahimtang sa tao nga di kabiya sa sala, kanang patay na. Namatay sa sala. Bersikulo 10, o gisulob ninyo ang bag-ong pagkatao, gibag-o gayud kini sa Dios nga iyang magbubuhat. O gisulob ninyo ang bag-ong pagkatao, gibag-o gayud kini sa Dios. Ang gibag-o sa Dios, kining bag-ong pagkatao nga dapat natong ikinabuhi, dapat natong gamiton, dapat natong isulob. Kung dili nimo isulob, mao na nga paninglan ang tao sa Dios. Ingon sa dinhi, gibag-o gayud kini sa Dios nga iyang magbubuhat sumala sa iyang kaugalingong dagway aron masayod kamo sa hingpit mahitungod sa Dios. So kung magkinabuhi ta sa kabag-uhan, damor natong masayran ang Dios. Damor tang masayod, damor tang ma-inform bitaw mahitungod sa plano sa Dios, mahitungod sa pamaagi sa Dios, mahitungod sa mga saad sa Dios. Tungod di ini wala nay Hudiyo ug mga dili Hudiyo, mga tinuli ug dili tinuli, mga laing sinultihan, mga luog, mga ulipon ug dili ulipon, kay si Kristo mao ang tanan ug alang sa tanan. Kumbaga, pareha na tang tanan dapat.
bisan kinsa katong naa na gyud kang Kristo, dapat pareho na ta, bag-o na ta kinaiya, mapailubo na ta, mapaubsanon. Mao nay dapat mao nay dapat mabatunan gyud sa kinabuhi sa tao diha sa tanang mga simbahan. Bersikulo 12, katawhan kamo sa Dios, gibalaan, gihigugma kamo niya, busa kinahanglan mo bati kamo sa uban. So mao ni ato ang rong praktison, ato ang exercise. Mao ni ato ang dapat batasanon. Mubati ta, kinahanglan mubati tas uban. Mubati tag kaluoy ba? Unya magmaluluyon, mapaubsanon, maaghop, mapailubon. Pag pinalubay kamo o kundo na kamoy mulo, bato kang bisan kinsa kaniyo, pagpasinayloay. Pag pinasayloay kamo, sama nga gipasaylo kamo sa Ginoo. Ang Ginoo kanang mayong samas gipasaylo kamo sa Ginoo. Di ba? Kita nga nangay pasaylo sa Ginoo, gipasaylo ta nga way kondisyon. Dapat kung mapasaylo ta og tao nga nakasala nato, dili nato kondisyonan. Mao nay bot ipasabot sama nga gipasaylo kamo sa Dios. Nasabdan nato, asyaro wa gyud mo kasabot. Ang pulong pag-ingon nga sama nga gipasaylo kamo sa Dios, kana bang gipasaylo ta sa Dios sa atanan nato mga sala nga wa ta niya kondisyon ni. Sa dihang mangayo tagpasaylo, gipasaylo ta niya. Wala mo ingon, may ingon manggod ang tao nga pasaylo ako kanang di lagi ko kabed sa utang, pasaylo ako. Maingon po ng tao, gipasaylo na tika pero bayre lagi ang utang. Or kinaana ba? Sige, 14, og labaw ni ining tanan idugang ang paghingugmaay nga maoy magbugko sa tanan ngadto sa hingpit nga panagiusa. Paria sa inyong kasing-kasing ang pagdait nga gikan ni Kristo, kay alang niini gitawag kamo sa Dios aron maiusa kamo diha sa usa ka lawas. Og mapasalamaton kamo. Bersikulo 16 na nasad. Papuy-a sa inyong kasing-kasing. Kita gyud giagad ana. Kitay mo desisyon, Lord. Muhari ka nako. Dumalahang akong kinabuhi. Diba no? Nya ingon dinhi papuy-a sa inyong kasing-kasing ang bahandianong mensahe ni Kristo, pag tinudloay, pag himangnoay kamo uban sa katanang kaalam, pag awit kamo mga salmo, bala ang mga alawiton, awitin ninyo ang Ginoo pasalamati, uban sa pasalamat diha sa inyong mga kasing-kasing, busa bisag unsay inyong isulti buhaton, himoa kini diha sa ngalan sa Ginoong Hesus, uban sa pagpasalamat ngadto sa Dios, ngadto sa nga amahan pinagi kaniya. Dagan pagit unta nga angay na akong isulti mga igsoon, pero ngayon ko pasensya mga igsoon kanang ang kinahanglan siguro ko mo relax yun. Pero kinahanglan gyud ko nga dili mo taas gyud maayo kay para na ako'y time sa prayer. Importante gyud time management na. Naamgi mga panahon nga kapoy ang atong lawas. Tinuod na oy. Dili robot ang ato ang lawas. Ang robot gani kinahanglan maginang mo relax. Labi ng init ta ang mga pisa ana. Mag-overheat man sad na. Muna nga kinahanglan kung naa gani preha sa ako preha na ako karon nga mubati ka og kanang gusto na kang mo pahaway. So imo na siyang i-manage. Gamiton nimo ang time management. Ayo kalimti ang pagampo. Ingon dire si Miriam Costinar, tama jud pastor. Sa puton kos mga apo, nako mga badlong kayo. Nanapil na yung mga apo. Sige, hatag kog bersikulo mga kaigsuonan adto ko sa Ezekiel. Ezekiel nga ang Ginoo nag-agad sa tao kung kanus-a ang tao magpabag-o. Nya ang tao ra giagad, ang tao ra mo desisyon, Lord bag-o ako. Pero ang trabaho na nato. Ezekiel 18:30-32. Busa silutan ko kamo o katawhan sa Israel, ang matag usa sumala sa
iyang pagkinabuhi. Nag-ingon ang Ginoong Dios, pag hinulsol kamo biyai ang inyong mga sala aron dili kamo mga matay. Isalikway ninyo ang tanan ninyong sala og bag-uha ang inyong kasing-kasing og hunahuna. Nganong buot man kamong magpakamatay o katawan sa Israel, dili ko ikalipay ang kamatay ni bisan kinsa, busa biyai ninyo ang inyong sala aron maluwas kamo. Nag-ingon ang Ginoo. So diha giklaro mga kaigsonan, ang Ginoo nagsugo, ibag-uha ninyo inyohang kasing-kasing, inyong nauna. Kung Kristohano na mo, ayaw na po paghunaon nagdili maayo. Kristohano naman ta. Unsaon na gani ang atong nauna, unsa na gani ang atong ihuna-una. Una-una to ang mga butang sa langit. Dili ang mga butang yutanon, ha? Sige, ako nagtuo na enjoy ta, na atay nasabtan, ug ako na tuo nga naamoy nagkatunan. Sa ako nang gikaingon, mga kog pasensya katong mga awit nga mga makalangit nga gi-request dili na makanta. O kaha katong mga mensahe nga wala na ko mabasa. Magampo ta mga kaigsonan sa dili pa ko manamilit. Magampo ta. Amahan namo nga Dios nga makagagahom. Nagpasalamat kami sa imuhang paghatag na kusog. Salamat o Dios sa imong paghatag kadasing. Salamat o Dios sa kalig-on. Salamat o Dios nga sa panahon nga among nahisgutan na imong pulong, imo kaming gipanalanginan. Salamat o Dios sa kahibalo, kaalam nga among naangkon na batunan sa among pakig-ubad sa programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Padayon mo kaming gi-bless. Padayon mo kaming gipanalanginan aron aduna kami magamit sa pagpanalangin usab sa uban. Salamat o Dios. Aduna mi Dios nga matinud-anon. Matinud-anon ni atong matinud-anon kanimo, gitudloan mo kami kung unsaon aron kami magmatinud-anon sa tanang bulaton. Bless Ginoo ako mga kaigsonan, mamahulay, mga tulog, bisan pa atong naay mga prayer request, bisan pa sa iyang anak ng mga anak. Lord, ako mga pag-ampo nga normal ang pag-deliver sa bata, ug ikaw ang Dios mag-provide sa ilang mga pagkinahanglan. Bless Ginoo, bisan pa sa akong mga kaigsonan nga dunay gipamati, I declare healing in the name of Jesus. Salamat Lord nga sa imong pagkatulog sa kagabion nga imong gihatag kanamo, makatulog kami ilalom sa imong proteksyon. Wala mi mahimo kun wala ka. Among isalig itugyan di kanimo ang tanan. Mga pagdaig pagpasalamat alang lamang kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Salamat kay sa Ginoo sa inyong pakiguban. Dalaygon ang Dios, magpanalangin ka natong tanan. Kini inyo igsuon Pastor Gideon. Moingon na usab sa atong nga programa ang Pulong sa Dios, atong kinabuhi, ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. God bless and good night. Sweet dreams. Pagday, mag-aawit kanimo amahan Jesus. Magahalay, mga pagday, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.
lukso ko dagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan